sa kaaw. Mayroon adlaw kaninyong tanan nga mga Nais sulisig kong paminuhay. Dili sa malaman dumanan sa mo tag-awit. Og ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi dili akong kaagi. Ako si Nening. Sa dili pa nago sugdan sa pagsaysay kini akong Ikaw ay kaagi. aking Sa amin nga naguluhan. kasama ko. Sorry man, Projection Center. Ano yung kining tulamanon? Handumanan sa kaabit. Ano ba na siyang kakikaroon ba kaning usa ka babae nga taga Sungun, Ilaya, Toledo City? Ang ato matatampo nagkasangan nga Nening. O yan, nagkihaya naman ang kwarta, ha? Haya kwarta mong ihatag mo. Ay, wak, nagod na horot na, oy! Naku, Si mama ug si papa. Nag-away na sa... imo sa gisugat. Ang magunsaon. Ay, ipabaya din ni Uy. Lami nagkagilahiyat. Nausap sa lang naong ni mo. Di naman naman drawing, ha? Ay, kikapoy nagkikos amo, Job. Lami nagkagayong ilayas. Ano naman sab? Saan mangkod? Magsikilag away sila sa mama ug papa. Ay, naluoy biya ko ni mo ning. May trabaho pa lang ko ron ay. Minyuan juga na ako ba? Ano di ka na mag-antos uban sa mga ginikanan? Pero saon man gud nga, nag-eskwela pa man ko. Ampot siya kung buhaton ni ako mga ginikanan, uy. Magsige man og away. Basta, lami nagkagayong ilayas sa amo. Ma, Unsa man? muhang yung unta ko ni mo, ma. Nga may eskwela ko og college. Uy, college? Kadako gastuhan, ana. Di lang tingalit ta magpatuga-tuga, ana, uy, nining. Ay, Kadako gastuhan, ana, college. Ha? Ano mo? Naban na mo? Anak ni mo, ay. Gusto ko nung mo eskwela college. Mo eskwela lagi unta ko og college pa. Bisan og dinilanggod sa ato sa Toledo. Oy, pagpuyo, oy, dining. Nakiat lang dagway ni mo. Mura ka mag-isayo ng og gasto college. Watay kwarta, oy. Apay gastuhan na to, ay. Hapit ang mga anak ng inahan ni mo. Amo man sagod pa. Nagpalabi man mo og panganak. Tan-awa ron o. Imbes ka nahantang mo eskwela, dili na lang ta magka-eskwela. Uy, hilom ha? Ibabay niya, ay. Taparusultahin ako kamoy mo. Ano ba yung magsigibig panganak? Ha? Ikay mo buhay? Ha? Tadi man? Ha? O niya? At iba itong mamangahuli mo? Paita gid oy. Magunsa magkudinis amo. Magsige lang og atiman sa umanghod. Ay dili. Dili mo ni ini ang kinabuhi nga akong gipangita. Kinahanglan mo piya ko dinhi sa amo. Gusto. Ano karon man lang kumakahuna-huna ini? Naaman day akong iyaan nga gikan sa Manila. Makuyo ko niya. Makuyo ko inigbalik niya sa Manila. Walang ipaw ni anak ko din sa Manila. Sila ka si mama o papa sa? Kumusta naman ka sila? Wala ba kumanangit nila sa akong pagkikan? Dili unya mo sukot. Ma, paselo ako sa kong gibuhat nga wa ko manangit ninyo. Saon man ko, gipulaan ako sa akong kinabuhi sa amo. Si Jovi ang akong uyab. Kumusta naman ka siya? Wa ka siya masuko nga wa ko magpahibaw sa akong pagtiya. Hi! Ikaw ba kung kauban mo din eh? Oo. Ako na si Jerry. Ikaw? Neneng. Tawag lang ko og Neneng. Mo ba? Ay, kay puros na mga Bisaya din eh. Kiganta rin ha? Oo ba? May paglaom ako ning. Gikasupok ko. Dili ko madawat ang imong gugmal, Jerry. Ning. May uyab naman ko sa amo. O dili ko gusto nga makasa sa among relasyon. Maong, sorry kaayo. Uyab na dahil mo si Jerry, nining. Ha? Dili ti uy. Oh, abi ko pag uyab na mo, kanasige maguna sig panabi nga uyab mo. Ha? Aray! Kita to na. Oh, nagpamagaling. Ha?
Ikaw naong, no? Nganong nalabig man kanila ni ate nga uyab na ta? Ha? Uyab na ita, nadili man. Huwag man ka na ko isugta. Oh. Sorry lang gud. Sugta lang ko rum kauyab ta. Sinataw ning maluoy ka na ko ning. Ning naigugma biya ko ning. Sinataw ning sugta lang ko. Jerry, Kali ko mo sugton. Hikog mo ka ba? unsa? Oo, tama niyo. Nayabag ka? Oo, basta. Tama niya. Mauli mo may baon nga patay ako. Ang mahugid ka, uy. Nya, saman. Biar ba ta? Ha? Sugton ko nimo. Sige na lang, uy. Ako ka nang gisugot. Yes! Salamat kining. Dagan kay salamat. Taod-taod naman dahil ko tinis Manila. Ay, manangin ko ni ate nga, mubakasyon na una sa amo. Gibingaw naman ko nila ni mama o papa. Kung mao'y gusto nimo, ikay mag-iko. Unya ka na sa akaman mo larga. Kung makakuha na ko og ticket mularga dayon ko. Uy, di mo di kong biyaan Sorry ka ayo, Jira, ha. Gibingaw naman gugol sa ako mga ginikanan. Okay lang. Nya, masugot ka nga. Hitod ka sa pier. Sige, kung may imong gusto, ihatod ko. Kana pa, may kuyog ko. Jerry, gusto man nga magkidat anak ko. Abi ko ba imong kong ihatod sa pier? Ako di kang ihatod ka ng taon. Mamahuay sa tapadiyot. Dili ko din Bagus sa magkudot din ha? Mahadlo ko din Madlok mo kang uyab ta. Ito, Kadiyot, Hayop ka? Gusto na ko ni Bupay Muslan. Puhit ko, animal! Ay, sakit. Magdaraw yung magipatbikan. Kunin alay ni mo! Manlulugos! Diya ka na! Hey! Hey! Balik ka rin, hey! Hey! Suluhan niya! Magdali ko, kinala makatun ako sa pier. Huwag makabalik na ko sa amo sa Cebu. Ay, salamat anak, nga niya ka na. May balik ka na. Abi na mo, ug dili ka na mo balik. Habi mo, gool kay Miss Papa ni mo, day. Kung hain ka na paingon, milakaw ka man nagawa mananghid. Paselo ako, ma. Kung wa pa si tiya mo, magpahibaw na mo nga mikuyog ka di ay niya. Di may mahimutang sa papa mo. Malipay kito si Papa ni mo, day. Kung mahibaw to nga niya ka na. Osban ko, ma. Paselo ako nga nilakaw nga wa mananghid ninyo. Ma, si Jovi di ay. Kumusta naman? Abi ko dili ka nang balik. Sorry kaayo ha. Nilakaw ko nga wa mananghid nimo. Ay, okay ra, oy. Ang importante nga ni balik ka na. Ning, abi nimo, mingaw na kay kunin mo. Jovi, Masugot ka ba nga magminyo na ta, ha, Nining? kuan Jov. Ayaw lang una karon. Dili pa ko andam nga musud sa kinapuhing minyo. Unya na lang gud. Mga bata pa bitaw ta. Nahadlok magugong nga mawa ka na ako. Dili na mahitabo, Jovi. Sige lang. Kung andam na unya ko, musugot ko nga magminyo na ta. Lauman ko na, Ning. Andam ko magpaabot niya ng higayon na. Ha? Manarbaho ka? O, Jov. Gilaay man ko nga mag-standby sa amuka, uy. Maong nakahuna-huna ko nga manarbaho. Asam ka manarbaho? Sa syudad agad, sa Cebu. Sige, pero pag-amping ka dito, ha? Ano ka man? Nananghid na kasi mga ginikanan? Haman na. Nisagot naman sila. Sige. Hindi mo ko kapugong ni Mugot kay saon. Bayab pa man ta. Jov. O gusto ko nga sa imo niya pagbalik. Magminyo na kaming. O, sige. Masagot ko nga sa akong pagbalik magminyo na ta. Sa pagkakaroon, manarbaho lang una ko, Jovi. Sige, Ning. O pag-amping dito, ha? Maayo gani kay nakasuda yung pagtrabaho din sa syudad. Mutabang lang una ko nila ni Mama. Ang akong sweldo, ako lang unang ihatag niya. Aron may magamit siya para sa akong mga manghod.
Miss, sorry ha. Huwag ito na ko tayo ah. Nagdali mo ko. Ay, okay ra, uy. Tabangan lang tagagpulis sa imong mga gamit. Salamat. Kagwapo niya. Oh, dira miss oh. Kusbon ko. Sorry kayo ha. Oh, ay kaso, uy. Sige ha, ato na ko. Kaniyot. Mahimong mahibawan ni mong pangalan. Ha? Ako din si Jason. Ikaw. Tawagan lang ko og neneng. Naunsa man ko, uy. Sukad lang nga ako nakaila si Jason. Dili naman ko makalimot sa iyang naong. Napukang naman tingali ko, uy. Anong magsige magkukuna-kuna niya? Mo na tinuoding. Sukad din itong nagkabangga ta. Wala ko malimot mo. Huwag nangita ko pagi nga magkita sa pag-usap. I love you. Jason, May paglaom pa ko, Ning. nganong mulimod man ko, Jason. Ang tinuod, may pagbati sad ko nimo. Ang buot mo ipasabot nga. Gidawat ko na ang imong gugma. Uyab na ta. Salamat. Salamat, Ning. Salamat nga wakuno pantusa. Daghan kayo salamat. Pasaylo ako, Jovi. Nagsa ako sa atong relasyon. Ug ako sang natugkad nga. Mahal ko si Jason. Jason, ayaw. Ning. Dili pa ko andam. Maluoy Ayaw ka. patlok, Ning. Dili ta magkapasagdan ba? Parehas ta nga nakahigugma ay. Wa kaya nga kalukan. Ning. Ning. Jason. Wa naman ko tunga isa kung binuan nga sakit. Kasi buti pa sabutin eh. Ang mabdos ko. Kinalan nga ako ning masiguro. Magpalit ko og pregnancy test. Dili. Positive. Kinahanglan may pahon ini sa Jason nga mabdos ko. Isa man yung nanawag sa kong cellphone. Hello? Hello, anak. Si Papa ni Nimo. Nganong nanawag man ka? May nahitabo ba diha? Pauli din rin sa ato, anak. Kay si Juve, mamay na Nimo. Unsa? O ka na, anak. Kinahanglan nga muari ka yun, ha? Eh kung dili ka muto nga, dako kayong kaawawan ako, anak. Pamutong ikaw. Ginoo ko. Kinahanglan ba sa'yo ini sa Jason? Usa. Pamayan ka? Oo, Jason. Sorry kit kayo. Wa ko basulti nimo nga. May uyab ko sa among dapit. Hindi ako. Mag-usa naman lang ko. Mauna akong problema ron, Jason. Kay mabdos ko. Ang ikaw ang amahan. Usa. Mablos ka niya. Masugot di ka nga. Pamayan ka nga mablos ka sa kawanat. Naglibog ko, Jason. Huwag masayot nun usay ako buhaton. Kinili ko sa may mo sa bako na nga ako mga ginikanan. Ning, dili sa mahimo nga magtipon ta kay wa ko makita rong trabaho. Hangyo ko lang nimo. Pagkatawhang atong anak. Jason! Kinahanglan ko mauli sa amo. Kaya nagsabot na dahil sila si Jovi. Huwag ang ako mga ginikanan. Huwag dili ko sila mahimo sa bako na. Ang bata nga niya sa akong sabakan. Kinahanglan nga mawaking pataa. Kadili mahimo nga magminyo mi si Jovi. Ug mabdos ko sa laing lalaki. Kinahanglan nga ako kining ipakuha. Jason, mapaulit ako sa amo. Kay mo na kumbiyaan. Pasaylo ako, Jason. Sa ako nang kikaingon nimo. Mahal ko ang ako mga ginikanan. Ug dili ko sila mahimong supakon. Ayaw kalimot, Ning. Maadto ka masalain. Apan magpabilin akong ugman nimo. Ug ayaw kalimot. Pagkatawhang atong anak. Jason, pasaylo ako. Wa ka na'y anak na ko. Usa. Naipaw ko. Nadako kining sa... Apan akong ipakuha ang akong kisabakan. Usa.
Hayop ka. Kriminal ka, Nining. Kriminal ka sa kagulingon ni Munak. Jason, pasaylo ako. Wa ko'y mahimo. Kinahanglan na ako tupuhaton. Kanilisap ko magatugot nga magminyo mi si Jovi og mabdos ko sa laing lalaki. Palayo na ko. Ug ayaw na gyud pagpakita na ako. Bisan ka Rosa. Pasaylo ako, Jason. Pasaylo ako. Sa akong kipuhat, gisakitan pag-ayo si Jason. Sa pagkakaroon, nagpaabot na lang niya sa among kasal ni Jovi. Sa mga babae nga naminaw karon, ayaw ka mo pagdubli og uyab. Kay dili kayo kini maayo. O kani mo, Jason, kung naminaw ka man kani karon, manghinaot ko na makakita ka og babae nga matuod nga magmahal nimo. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad niya ning akong tampo. Mga kita mga hikalang kagin ni Nining nga taga Song-on, Ilaya, Toledo City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga naglahan, luha. Ang mga kaagi kabatan na doon sa radyo ni Wiki Porsuelo galing ugubol sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga hikalaw at mga suking tipaminaw? Kinasingkasing ko ang kidapit sa papeda sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa saan kami. I-address lang na ning tulumanon hantumanan sa sakawit care of Station BYHP Sabal, Gold Palace Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. May masari email sandomanan_612@yahoo.com. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong paminaw. Kasunod may adlaw, kumusta? Niyan sab kini yung alagat sa kangina sa phone pa. Barilio Morales, kumusta ka magtanan pamati karon? Tibok ka Bisaya ng Mindanao. Asap, always say a praise lang yapon may gara. Okay, kumusta sa natos mga taga Dumanhog? Ni aman kong amigo diri si Rox sa Sulgansa. Nalasege. Kumusta nang tanang mga Sulgansa dia? Og tanan nga pamati karon, tibok ka Bisaya ng Mindanao. Angay tatanan ha. Okay, nalasege. Para kasunod ang suwat ang bukor ng taga ng pagdagad. Pinadaakin is usa ka bana nga magtago lang sangan nga tatong. Niya mo gumahasol ning akong asawa. Pulos na may mga isi, dili Supreme Court, kundi dili senior citizen. Kini akong asawa, nakahatag din akong kahasol. Tungod kay na presidente magudin siya sa senior citizen dira sa Mundapit. O nganong nahasol man ko, sugdon ko lang sa nag-eleksyon pa pagka-presidente sa senior citizen. Karon ang napili nga presidente sa senior citizen, mao ang nakakuha og 27 botos. Mao si Loding Kuhit Mingaw. Salamat kaayo rin yung tanan nga ako'y inyong gihatagan sa inyong pagsalig. Salamat kaayo. Loding, palamanuha ko be. Ay, salamat kaayo, Tato. Ikaw tong nakadaog ka ba? Usaray biya, pagka Sergeant at Arms, may rasad oy kay, may kay kong tao, na niya makasa, di sa nako badlongon. Ay, sagdi lang og napildi ka. Presidente man sad ko sa senior citizen. Hatagan ta lang unya kag katungdanan. Oo, sa manding. Aw sa may gusto nimo. Ahimo ta lang kag konsultan. Ay, oo, okay rasad. Sungod ko, bisag advisor ko nimo. Advisor o konsultan, parehas na na. Aha. Konsultan ka na ako og advisor pagyud. Unsa maray mong plano? Ay mo take out pa ko. Dayon magplano ko. Unsa may mong priority as a president? Nga makadawat yun ang tanang mga senior citizen sa ilang bonus. Mhm. Og mo request ko nga patasan ang madawat sa mga senior citizen. Kana, nindot ang nimo. Daghang yung malipay na sa imong mga plano nga mapatasan nimo ang mga madawat sa mga isi. Ha? Ang magistorya unya ta ana, mo take out pa ko. Ana lang ko si mong luyo ha. Bana ko kunin mo. Ay lakip ang mga bata, witnessad sila. Og tuod man, sugad na presidente nga akong asawa sa mga senior citizens sa mong dapit. Busy na kay ni. Ugihan mo ko kay ni akong asawa. Ganili gabi, nga hapit hinon may magkalalis. Hoy, Luding, pahuay na oy. Mga tuog na taon sa kapatya. Ay unalag ka to, Tatong. Unya na lagi ng gibuhat ni mo. Dali na, tugnaw ba kay panahon. Ni taligsik. Ipuyo, Tatong, oy. Muragid ka, napay mahimo na. Oh, kaya ano? Natukaw ako'y wala ko'y lana, ha? Kay dili, lunok na lang na. Uga ka na lang, Tatong. Basa pa'y sapa sa Sahara Desert. Oh, suway. Nahibaw ko, Tatong, oy. May pa si Aning Ernie Baron nimo, may lagay pa ng panahon. Oh, ni ako di ay. Ikaw, oy, ay na lang Tatong. Tinuod na akay lagay, pero wa ka na'y panahon. Grabehan naman sa dana, eh. Ay, makiha kami live bill na Luding. Ay, dili tinuod, ha? Mabawog na lang na, mo U-turn pagani. Muyoton yun. Mulifton pa man gani. Oh,
Wala bang sold bang gani ko bisog do not enter then hunong ha anak kong hunos no stopping. Ah, sige, honong gyud aron matuwing ka. Bahala na. Og makamulta ko. Dali na, bi. Unsa ka, oy, pay-pay-pay hinamon man tanim. Puyo diha itatong, mag-ahaw-ahaw ka lang nako. Dali nang lagi luding. Og mag-usap man daita ha, nga wa naman kay mahimo. Ha? Ay, magduwa lang ta. Usabay duaw nato. Barko-barko ba? Usay barko-barko. Kuno ay ikay pantalan, unya ako'y barko. Unya ang barko, mudunggo sa pantalan. Oh, sige, sige. O unya, barog lang ka diha, kay pantalan man ka. Ay, yun pagliho ka. Sige, larga. Karon dunggo ng barko nga imbiturjak. Niya, put-put. Ah, kaniyot lang tatong, kaniyot. Usa mo ng barko nimo, nga kiyod-kiyod man na. Natural gyud nga maghiyod-hiyod kay dagkong empahod. Ha? Ando na may low pressure nga nasigpatan sa Kabisayan ug Mindanao sa gikosgon nga 134 kilometers per hour near the center. Mo na maghiyod-hiyod gyud. Ay barog lang ka diha. Larga ha. Inging Bertudaso, dunggo ng barko nga imbiturjak. Ops, ay sangad na. Karon labay giya. Pak! Isa pikas giya. Plak! Karon, Aryang Damyo. Niya ba? Oops! Hoy, tatong. Puyo diha. Oy, puyo. Bastos diha nimo. Bibi. Aryang damyo. Arya. Unya giablihan ang sipir siyang kasulis. Manin Damyo. Dali kay Ariana. Ay, suluha diha tatong ha. Dili na ko. Oy, dili na ko. Dua-dua ang taglayan ay. Dua-dua taglain. Sige, unsa naman sad ha tatong? Kadalang kuan, kanang touch to touch. Usay touch to touch ba oy? Ug unsay akong hikapon, mo sa imong hikapon. Na, samot. Naibaw na kung unsay mahitabo ug unsay ending, ana. Sige na din. Luding. Ay, puyo tatong. Oy, gigawang ka na. Balik biya kas pagkabata. O sige, ango-ango ka na, ha? Senior citizen ka na, oy. Ay, pagbinata niya. Tuog na nga tukaw. Kinapo ko gibuhat nga, be. Unsa man nagibuhat nimo ba? Program ni para sa senior citizens month. Buwan sa mga tiguwang. Sige. Ibutang dia. Nga dunay lumbadagan. Dunay konti sa binangkal, kaog binangkal. Butang dia. Binangkal gyud. Ngawa naman ay ngipon ang mga senior. Sige. Boxing lang sa mga senior citizen. Ako'y premyo. Boxing. Oy, tatong, tuog na nga tukaw. Tuog na. Di ko ba hinulto niya ako trabaho na rin, da? Tuog na nga to. Ang tigulang, wanay lana, mangandak mo bira, basta dumaga. Ay, sa mukha yun. Oy, magkalagot. Nakabantay ko nga kugihan gyud kay nga akong asawa nga nahimo ning presidente sa senior citizen, murag magsige lang pangayo. O unsan man sa naluding, ha? Ay, letter request para sa gobernador. Pangayo na sad. So sige ka malang pangayo, oy. Pero kini akong pangayo, tatong, para man sa mga senior. Mangayo ko og wheelchair, sungkod para sa mga senior nga maglisod na sa paglakaw. Ngila aday na. Di noon. Pero mauusad ta ba o mo baliba doon ya? Ay, bahala na. Nagpadana ang gani mi og suwat sa mayor nga ipadali og release ang among kwarta. Nala, pangayo gyud, pangayo. O niya, ikaw, advisor ka man ako, wa ka ba'y pangayoon sa gobyerno? Iyo na pa, ha? Doon na sa ko'y pangayoon. O sa man, pustiso? No, dili pustiso, oy. Ay, pustiso lang. Kay dugay kitang makakauna ng kalaki nimo. Nganong dugay man? Mugamit pa man ka sa akong pustiso. Laila ko pangayoon, ay. Usaman, ha, tatong? Ipangayo lang ko kondom. Kahilas ba ya? Kondom yun, tatong, ha? Kondom yun. Ha? Mahabilis sa ila mo, oy. Magyot-gyot naman lang na. Hilasan lang tanim mo. Nanimaho ka lang ganing tiguang. Ambot yan. Nangandam na gyud ang akong asawa para sa Senior Citizens Month. Daghang kay sa giandam mga programa. Apil lang gud sila si Maring Lucy Codilla ug si Paring Angel Codilla. Saan man na? Ay, at last, nahumanag yun. Unsa may nahuman na loading, ha? Ang gibuhat na kong programa para sa Senior Citizens Month. Unang bahin, welcome remarks na ako. Dayon, message ni Mayor Bacaltos. Unya, surprise number dayon. Mga sayaw, unya nagkalain-laing presentations. Unsa may mga presentation dia? Ni ay sayaw nga kuradang sa taga-Banlot si Bunga. Unya, ni ay sayaw sa mga pastores sa taga... Kato taga-Gimit? O sa ilang kapitan Nanding Requinto. Unya, ikaw tatong, wa kay i-present, ha? Mubalak lang ko, balak. Nakamay na maho ang balak, no? Niya. Gusto kang sampol? Sampulan di ka. Biko no, paminaw na to nindot ba? Niya, ha?
Ang title ni RMN DYHP. RMNDYHP. Niya ha. Kani sa watanon pa nga tong kalibutan, din sila pulapo mapayhari sa maktan. Way mga langyaw nang ahas siya gikurugan, kay gani si Magellan iyamang napukan. Unya ng ligid ang malahay nga katuigan, may kahoy nga mitubo, kahoy nga lawaan. Nagmaya ang kalanggaman siya giawitan, kay nataw ang bagong hari, DYHP ang pangalan. Wapag malimot sa kanyang drama sa radyo, katong Rocco ang taong bato, ug ang manok ni San Pedro. Dinagdagdamo katong nailan nga tiba ni Escudero nga karon nahimo ng board member diha sa Kapitolyo nga gikan sa unang distrito gitulis kaniadto. Yay! I love my own! Pakpak! Unya sundan na ako sa tantang litrang B. Letrang B! Ayaw na binastos sa tadna! Nganong binastos nga Bisayan version malana sa Lit It B sa Beatles? Paminawa lang ha. Sige. Litrang B, litrang B, litrang B, gisulaw ba ng tibak litrang B? Daan palagi ko! Unya ding, musayo din kuradang. Kamang kuradang no? Abi, partiso na to. Partiso. Sige, larga ha. Dupa-dupa ni skamot, ya kidigis lubot. Ya gukod-gukod ha. Dagan naman eh, ya. Sayawon ta ang kuradang, ang sayaw nga kinaran. Mao'y paborito sa mga tigulang. Kining sayaw-sayaw nga kuradang. Larin-lanin-lanin-lanin. Dagan ka din. Sige, partiso na to. Oo, sige. Kanong barikos di ko eh. Pero, Nanaway pag yun. Daay. bola. Unsa pa may ubang bahis programa di ading, ha? Ay, ko ang tatong, may part ka sa programa. Closing remarks ka. Ha? Closing remarks? Oo, ikaw ang mutak-off sa tong tulumanon. Nay, kuyawan ko na ding, oy. Ganun kuyawan ka man, ha? Kanarabang closing remarks, wala ginay tao. Kualan ding, mangiyo lang ko. O sa man tatong, Unahon na to ang closing remarks. Muna kung namatigdan ng akong asawa sa iyang pagka-presidente sa senior citizen, pagkahingayo. Inoon para naman sa mga tiguang o nga nagkinahanglan o panabang. O dahil sa kadlaw, nakalitan ko sa gisultis kong asawa nako. ay, kakapoy baya, oy. Ding! Ang saka, naluya mo ka, ha? Ay, kapoy ning presidente sa senior citizen, oy. Ano man? Karon lang, di kan pa ko sa lakaw, kay dunay senior nga nasakit. Tiguang nga lalaki, gidanla. Ha? Naglakaw lang ko. Uy, mo ba? Maong nagkahuna-huna ko tong, nga mamarayad kong sakyanan. Mangayo kong sakyanan. Asa mo ka mga iyo, ha, Luding? Sa PCSO. O sa presiso? Philippine Charity Sweepstakes? Oo, tatong. Mangayo ko og SUV. O Montero ba? O Pajero ba? Uy, Luding, kung sa iyo pagtuon mo, obispo ka, ha? O sa'yo bispo tong. Wa ka ba may baw, Luding? Nga nagkagulihan karon ang katawan tungod aning giingon nga mga obispo nga gitagag sa kinan sa PCSO? Ano maluso ko, no? O di ako. Di man ko simbahan. NGO man ko. O kung mangayo man kong sakyanan, dili man na for personal use nako. Para man charity. Unya, ano maluso di ay na? Ayaw lang pangayo ang mga sakinan nga luho, Luding. Pangayo lang ambulansya o purlon ba? Magamit yun na. Suwayan lang nako. Mangayo lang yung Pajero o Montero ba? Anala. Makatubang ka na sa Senate Blue Ribbon Committee. Maayo hinuon. Magkakita na ko sa personal ni Senador Juan Ponce Enrile. Unya, makita sad ko sa TV, internet pa. Sige, pangayo. Nagtukang hatagan juga? Pajero. Multicap. Ha? Gusto man kang mabirahan ni Atty. Robel Banyo? Hala, pangayo, PCSO. He? Makihan juga blunder. Kapoy ba ni Luding nga ka? Kapoy, hahay. Mao na akong gikuyawan ron sa pagka-presidente ni akong misis sa senior citizen. Mangayo ko na siya sakyanan sa PCSO, SUV pa. Ang ako, di ba sa kani, hindi siya mistigar ba sa mahatagan man, mura sa obispo ba? Makalagot. Kung sa manong may pasultihon, mupadayo na bagyong pangayo. Be, tagay ko sa mga nahuna. Tatong. Ay, hello, Hello. Esteban, may adlaw. Ug sa tanan nga nagpamatigan. Tanan, lamin sa taga-Alegria. No, Ilang Alegria. Nestor? Oo. Sa Alegria. Ay, dinot kayo mga kaliguanan diya. Oo. Binala, luyo simbahan. Dinot kayo mga beach, ya. Dito may nangaligo mi. Dito mo? Sige sa beach, Alegria. Alegria Beach, tingnan na.
Kanay wa mi kadungog. Dili na lilihay. Dili. Wagi lilihay ito. Nindot ba board? Oh. Kanang Layo lang. cottages Wala ta din eh. Dili daplis dan. Nagkadol kayo. Sunod na Ano ba? lagamay. Mo na nga nindot mga Mahal sad, o, mga sa- dagat probinsya, mga limpyo mga. Tinuod na. Mahal ba board? Adi man, okay naman. Di ba? Oo. Wa may bayad dito. Ikaw na Donation gud. lang. Ikaw na gud. Donation para simbahan. Amo ba? Nato na mga ligo ta dito. Well take ibat dito. Labi na ni Sandra Candelita, ni Pare Rudy Tumanda, o ni Ray Manabat, ni Florita Batayo pod. Ay, No, mga katong inyong tipon. gikaliguan Batong Malunhaw? Batong Malunhaw. Batong Malunhaw. Batong Malunhaw. Salamat, Bits. Batong Malunhaw. Batong Malunhaw. Doon ay bato dito. Oo. Nga lunhaw. Amod lang kay. Batong Malunhaw. Nay Nasa falls, no? Batong Hingatugon. Si Jayna. Bitaw din ay falls ito, board wa. Ano yung swimming pool? Bato. Dagat man, way. Dagat. Fall towards Badyan. Day. Sige, si Tatong ato sender. Tatong. Kinim kayo, mga senior citizen mo ko nila, mga isi. Yan yung asawa na presidente sa senior citizen. Karon kayuan kayo. No? Mga ayo sa ambulansya sa Pisiso. Mga ayo pag SUV. Manan kuya wa yung ban nga ma-investigar ng Gloribo. Ngayo gid siya? Oo. Okay, mga senior god. Naman na sila mga pahalipay. Kung mga senior ka na niya, malista ka, marehistro ka nga senior citizen. Na kay madawat. Di ka gobyerno. Ni birthday ni mo, ni Pasko. Pero Tinanggap ka na senior citizen ron. Sa pamayang pangayoon. Ay, mga sakyanan. Parang may mga emergency. Okay la. Kanang sa kapunungan. Pero okay rin sila kay di man simbahan, NGO man. Ay, lakadlok, tatong. No, katurang ko nga para sa mga obispo, kaya ang Church of State ko anong ganun separation magod. Maglisod nga ang estado nga mutabang simbahan. Pero yan yung mga NGO nga mga senior citizen katabangan ni sa gobyerno. Ilang magamit. Magamit Sakto nga, sa. Magamit nila Lansya. Lalingahayaw, di ba? Kinala man ikaw ng mga kuan, mga Lulinghay tinod ang mga senior. Para ko ano man naman. Dili kay kana usahay makuan sa senior citizen kana bang mga kausyong, no? Kubat na sa Lagi tanis layo ka ng service gyud. Natagaan gid sila unta, no? Okay ra. Mga si ana. Okay na gyud senior citizens month. Ni kabutan na perti naghanang mga kalingawan. Mao ni sila. Nangandam ko sa ilang ika-present para kay mo naman lang kunin mga nabilin mga higayon ba nga ang kalingawan sa mga mga senior na kita apil naman ta sa senior kalingawan na lang na ba nga kanang kuana kanang malipay na sa mga kuan nabiling adlaw kilabot ay ko kabalagay kahadlaw na to nga makihay mga Mrs. prasa ng simbahan na ngayog sa Kinan sa Pisiso ay NGO mo dili mo simbahan basta lang wa nimo gamita imo personal gamit di ba o sa kapunungan ninyo kira dili ka makakuha dili sila makakuha nimo ana di ka mag-guilty ana no basta di lang kayo kanang pag madtukag manyanggi ka mo gamiton ato diskulahan di isa na mayo sige ano lang tatong ha og salamat sa pagpudana itong tulumanon kore ko ang pasal di Maayong adlaw kaninyong tanan nga napaminaw karon ini tulumanon. Kini ang akong suliran. Ug labi na kaniya Dr. Randolph o Attorney Elaine. Paging mas mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko sa pangalan nga Gladys, 20 anyos. Kini suliran nga akong ipadangat ning inyong tulumanon karon. Kabahin kini sa akong gitago sa akong pagkatao. Matawag nga punto emosyonal kini. Aron nga inyong masabtan ang tanan, ingon ini mga pangitabo. Maayong hapon, ma. Pa. Kinsa man tong imong kuyo gamay pauli? Ay ako bito itong mga classmate, ma. Oy, unsa man? Wa kay classmates nga mga babae? Naman ba? Unya, nganong pulos man to mga lalaki ang imong koyog? Ay, ganahan mo lang ko nga makikbarkada na nila. Unya, wa ka maghunona kung unsay kasulti sa mga tao sa imong gibuhat? Babae ka god. Unya, pulos lalaki ni imong kauban. O na. Usa ba nang kinayani mo, ha, Gladys? Laing ka ng tan-awon nga babae kang buhat. Unya, pulos mga lalaki na imong mga kauban. Mao tingig makaingon ng mga tao nga nag-igat-igat ka ang mga kauban mong lalaki, ha? Ma. Ay, pihida kita iti ko kanamot sa iyal eh. Sulaw eh. Luod kayong paminahon. Babae kayo kung tan-awon, ane. Wa ka pa di ay makalakaw? Ha?
Wa ka pa di makalakaw paingon sa eskwelahan, Gladys. Abi ba na kong tuan na ka? Unsa may mong gipunahayag tan-aw anay mong uniforme? Ma, sa sunod tuig ba? Ako ning ilisan akong uniforme, be. Panindot pa, anak. Bago pa man na. Unya ka lang mo manang ilisan. Ay, di ko ganahan na niyo, eh. Sayal. Babae ra kay kong tanaw na ni. Unsa? Unsa man day mong gusto? Nga lalaki ka nga tan-aon, nga babae man ka? Iyason, magod kayo ni ma. Kay kung doon ay hangin, kusok kay hangin. Kuyaw kay nga mawalis di akong sayal. Mabaw ta og sapo. Maayo mo tong karasones, ang style sa ubos kay komportable kayo ko. Oy, wa kay angay ana, oy. Mas dindot nga tan-aon nga sayal ng imong uniforme. Eh, ikano magkit ko eh. Bisan nung saon ako pag una-una. Lalaki ang magandang ako pagbati. Kita. Di ko ganahan yung magsayal da. Palagot. Mas ganahan pa kumubuhat sa mga butang nga himuon sa mga lalaki. Ay, ano natumboy man taon ko eh. Ang problema na ko, kung nasaon ako pagsulti sila si mama o si papa ning akong kahimtang. Mao kini ang akong kahimtang. Feeling na ko, usagi ko katumboy. Og ako gyud kining gitago sa ako mga ginikanan. Tungod kinahibaw man gyud ko, nga masuko gyud sila kung mahibaw nga ingon day ko ini. Og unya, nang labay pa mga adlaw. Oh, Gladys, naunsa ka god? Ano nagpatupi ka man og ingon ni Ana, ha? Mubo man kaayo na. Ay mas nindot man gyud ni mga kay alimuot kito kung buhok nga taas kayo pinadunghay pa gyud. Kung na to. Oy, soy. Wa ka magtanaw ko na unsa nang imo itsura. Ngayo, mura ka ng lalaki, tanaw. Napay imong sinuloban ay. Tan-awa ra gud na. Pirmi ka lang nag-t-shirt og naggarsones. O di ba mag-short ka? Naunsa man kang bayhana ka, oy. Bisan ganahan ko ani. Komportable man gud ko ani gud. Saba di, hoy. Unsa man, natumboy na ka. Ha? Ayaw dog pabuang-buang na ko, ha? Na, ayaw dog kong pagkawaw. Mao ba? Mao na gisulti si mong mama magpapa? Ay kung kataw-kataw eh dihab, sumpagon ti karon. Syaro. Wa ginas na makabatikod nimo kung unsa ka? Aw, nakabantay matigali na sila. Eh, pero, wag ko nila paundayon eh. Askang paita. Paita yung nakahimtang na ko eh. Ikaw masagad. Wa masagad kay angay matumboy ba? Eh, wa pa masagad ka? Mo nga dili gid na mosugot ang imong mama magpapa. Nga, may naikan ka og katumboy. Ako gani. Ibugay ko nimo. Hoy, magtaro nga, pagon ti karon. Tingalig mahinahiktan tagad ka karon. Ikay pamungtang ko sa akong kayubo silang mga magpapa niya. Bita. Nakasabaan na ba ko ng patupi ug lalaki ha? Eh. Tiwasan ko nimo. Yay, tiwasan. Bitaw eh. Sulti na lang gulos tinuod mo mga magpapa. Ano nga, dili ka na magtago-tago. Maayo ka, Bradix. Oh, nganong wa ka pa man mukaon? Wa ka ganahay sa sudan? Ganahan man. Kunya nga nung nagtimi-timi man ka diha. Doon na kay problema. Unsa man na? Kuhan ba? Kining... Ano mo ka man og nagukun-ukun og sulti? Ay, kanabang bahin ako ba? Doon na unta ko isulti ninyo. Nga... Oh, padayon. Nganong mihunong man ka? Ita, gede. Maglisot, magkikugsugod eh. Ita. Matok, magkikusulti Oy, nila. usa man. Doon na kay ipapalit. Kuan, kining... Unya na lang tingali, unya na lang. Wag ko musulti niya itong higayon na sa ako mga ginikanan. Naamagod ako ang kahadlo kay wagod ko masayod kung makauyon ba sila sa ako ang pagkatumboy kung unsay may mahimo nilang reaksyon kung mahibaw sila sa tinuod din ako pagkatao. Ang ako mga pangutana, mauning mo sunod. Unang pangutana, unsa man ang akong kahimtang? Sa mga namatikdan ko sa akong kagalingon, ganahan ko maglinaki. Kung maibaw sa ko isig na ko kababay. Tumboy na gyud ka ako. Nganong naingon man ko ini? Ikaduhang pangutana,
unsa man gyud akong buhaton, nga ako masultian ang akong maginikana sa tinuray na akong pagkatao. Dili ka ako nila isa likway, sa higayon nga mahibaw na sila, nga usa di ko katumboy. Ikatulong pangutana, nakahuna-huna ko, nga adto lang ako isulti sa akong tiya. Og aron siya na lang musulti dito sa akong maginikanan. Maayo ka ha, kumauni nga akong buhaton. Di kayo noon mo samutang ilang kasuko kung doon na ilaing mahibaw ng akong kahimtang. Ikaupat o katapusang pangutana. Posible ka nga ikauwaw ko sa kumaginikanan? Kung mahibaw sila sa tinuod na kong pagkatao? Maayo ka ang ako na lang ning itago hangtod sa hangtod ang akong pagkatumboy? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gladys. Mayong adlaw mga sugiti pabinaw, kini si Dr. Randolph Mananan Libre. Kini si Attorney Elaine Bathan. Karong adlaw na puntay Tokyo na suliran ug tungod kay doktor ko man akong partner usa ka abogada. Migyapon sa akong partner mo imuhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medical o punto legal. Sakto ka na, apilo na lang po nato ang mga puntong emosyonal, mga Yes. family problems ug uban pa diha. Busa di na ta maglangay, ipadala ta ninyo suliran pamagi sa Email ato ang email address suliran_612@yahoo.com. or ato sa Facebook account kini ang akong suliran. Padasad atong ipadala sa St. Paul College Foundation Incorporated, Bulacau, Pardo, Cebu City. Or sa station DYHP Cebu, 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu Yes, City. mo nang giapil na to dili rang ang punto legal o punto medical, mo na nihisgot ang punto nga mga emotional kay mo may topic nato karong adlaw sa drama. Correct. Diba? Kaning suwat ni Gladys nga 20 years old, medyo bothered yun ni siya partner. Kining Correct. suwat naman lang din nato. So, si Gladys partner, ang iyaha mo gid actually yung problema, no? Simple lang gid kaayo. Naamang gud siya gusto nga bata pa siya ba? Unya, kibaw na siya deep inside kung unsa iyang gusto sa iyang sexualidad. Tumboy siya. Ah, okay. Simple ra gid kaya iyang gusto. Ang problema lang gid niya is naglisod siya og sulti sa iyang ginikanan o siyang pamilya nga mauna ang iyang preference. Okay. Wa siya'y masultian mo nang ning suwat siya nato. Okay. Ingon ana ra gyud ka simple partner. Sige. So, unang pangutana niya, partner, unsa maning akong kahimtang? Sa mga namatikdan ko sa akong kaugalingon, nga ganahan yung kong maglinaki o malibog sab ko sa masid nako kababay. Tumboy na gyud ka ako. Nanong naingon man ko niini. Disat ko katel. Kay depende kung sa gid mo preference and Oh. bottom line is Kebs, giver. Kay, Unsa kibaw ka, may ang gusto importante nimo? lang yun, ang unang yung dapat mo buhaton, dawaton ni mo imong kaugalingon. Kung maog yun ang imuhang ganahan, di, so be it. Ang atoa lang yun, mag-focus lang yun ta na mabayot ta, matumboy ta, mababae ta, malalaki ta. Kinanlan, kung Kristiyano ka, Kristiyano dyan niya pong Correct. pamamiliho. Or di ka makatakpak og laing tao. Wala Yes. yun na. Pero kaning imuha para di ka maglisod, sugda na po nimo og dawat imo ko galikod. kanang kung unsa gid ba ayaw ka bothered. Ang importante Mapila feel na may happy edad and ani feel niya, good partner? about yourself. Kani si Gladys? 20 pa man din ni. 20. O pwede na pa ka sa edad na pwede pa jud ka mag-explore. Self-exploration mo na gitawag kita magkadako ta pangitaon magyud nato atong kaugalingon ang ato ang true self partner, di ba? So napaka sa process na gipangita pa sa nimo imong kaugalingon. O dito tra po na karon sa imong stage na imo pong angay tanawon sa imong kaugalingon kung maubog yun na para sa imuha. Yes, kung unsa gid imong gusto. Correct. Ang importante lang yun, ani Gladys, number 1 is malipayon ka. Correct. Huwag yun Happy ang una. ka sa imong kaugalingon, unsay imong gipili. Imong self, malipayon ka, komportable ka. Kaduha, ayaw ikauwaw og unsay imong gipili. Yes. Ayaw po ikadlok, ikatulo. Ang importante, whatever it is nga imuhang gipili no in the process nga mag-decide ka, ayaw kaguol nga kanang confident ka because there is nothing wrong with you. Ang importante is wa kay gipasakitan nga tao. Yes. Tarong ang imuhang gibuhat, no? And na-fulfill nimo og unsay imong mga planos, imuhang kinabuhi. Correct. Kita, ani ka ni Boy, partner, di man yun pwede na magpataka lang sa tas atong gibuhat, no? Naman sa tayo mga gipangsunod na balaod, napot tayo gipangsunod na mga balaod sa ato ang gobyerno o sa ato ang relihiyon, no? Pero, at the end of the day, di yun ta dapat magpadikta bisang kinsa kung unsay atong ganahan buhaton sa atong kinabuhi. Kaya at the end of the day, ato ang manang kinabuhi, di man na ilaha. So, dapat explore lang yun ka diya.
Yes. Kano pangutan na partner, unsa man gyud akong buhaton? Ano nga ako masultian ang ako mga ginikanan sa tinuoray na akong pagkatao? Dili ka ako nila isalikway sa higayon nga mahibalo na sila nga usa di ay ko katumboy. Ang ginikanan gyud na. It Correct. may take a while siguro kay lain-lain man gyud nag-take ang mga ginikanan about ana Oh, masexualidad. dai uban ana gakson kay diretsyo. Oh. Dawaton na yun. Yes. Dapoy uban, murag makiwaw pa, di ka Ugay sabot pa sa ilang mo, buhaton. i-internalize pa. Oo, dapoy uban, agway. Kaning imong gisulti na, isa likway yun na yun. Oh. Pero bottom line, ang ginikanan, buhumok na yun na Yes, ginikanan gyud na. So ayaw mo na kung mo ayaw kahadlok, ayaw ka uwaw. Ang Yes. importante kibaw ka nga, whatever is your choice, padayon ka nga ay mo padayon ka to be a good daughter, Citizen. no, good citizen, no, a good friend, whatever. Yes. Katulong pangutan na partner, nakanahuna ko nga adto ko musulti ug una sa akong tiya. Ug aron nga siya na lang ang ako pasultion sa ako mga ginikanan. Maayo ka ako mauni ang ako buhaton. Dili ka hinuon mo samot ang ilang kasuko. Kung dunay lain nga mahibalo, dig ako kahimtang. Okay. Usually siguro partner, ang unahon niyang sulti, kung kisa gyud mas komportable siya makasulti na yun. Correct. Okay, mo man ay first step. Kaya kung makaya na rin mong sulti sa mga tao na komportable ka, pasabot na ni progress ka. No? Di asinso ka. Kay nasulti na nimo sa kaning mga klase na tao, mga suod nimo. Ang sunod na po is kanong mga pamilya na nimo, o siguro ang mga friends na po Yes. nimo. Kada una akin sa gyud. Oo. Kaupat na pangutan na partner, posible ka nga ikauwaw ko sa akong mga ginikanan kung makaibalo sila sa akong tinuod ka pagkatao. Maayo ka nga ako na lang itago hangtod sa hangtod ang akong pagkatumboy. Ayaw. Kay di ka ma-happy. Na wala ilain man yung tao, no? Depende lang yun na ninyo. Unsa may mas hatagan ninyong importansya, inyong kaugalingon sa Oh. or ang laing tao. Kay at the end of the day, kanimo kinabuhi, bubo na ba yan eh. Dili Kung kung imo ni siyang gamiton imo kinabuhi para lang ma-please ang laing tao, murag di man Exactly. siguro na dindot po na kinabuhi ano. Oh, so mao na imo na naon. Kibaw ka partner no, usagis ako ang na-learn sa mga panghitabo sa tong kinabuhi partner Yes, nga. yes. Di gyud mo matter kung unsay ikasult o unsay mga gihuna-huna sa tao nato. Yes. Ang importante is inigpauli nato maka ampo tas Ginoo nga Lord, thank you sa mga panghitabo and makaingon ta and makaatubang ta nga wa tay gibuhat nga gilad ug daotan. Correct. And lami ato ang pagtulog kada gabi kay wa ta gibagabag sa tong konsensya. Correct. Mao na gyud na. Yes. At the end of the day, so wa gyud di gyud na mo matter og unsa ta so ayaw ug kahadlok. Yes. Ay, Kinaot unta Gladys no, sa kanita na namo na imong nadunggan sa mua, nakalma-kalma ka diha ug marag naluag-luag ang imong problema no. Suporta ra minimo Yes. kung sa imong gusto Gladys ha. Okay. Okay mga sugiting pabinaw, hinaot unta na pud mo na kutlo na pagtulunan karon adlaw. Kini si Dr. Randolph Manana Libres. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa toang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak Aramen. Mayong adlaw.